Pipila ka adlaw sa dili pa magsugod ang Vermont's joint inspection sa mga panimay ug mga istruktura sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City gipahigayon. Kini aron masiguro nga walay mga naghimo ug nagstock og mga pabuto sa mga dili designated areas. Siluan mayroon din sa report. Sa 5 ka mga purok sa Barangay Babag, unang napaubos sa joint ocular inspection sa mga opisyal sa barangay, BFP, PNP ug DRRMO ang mga panimay sa Purok 5-star, Purok Rambo ug Purok Shooting Star. Mato ni Babag Barangay Captain Lugi Manayon, wala hinuon sila'y nakitang mga naghimo og pabuto o nagstock og mga pabuto o baka naghipos og mga ingredients sa mga firecrackers sulod sa mga panimay. Apan adunay unom ngadto sa 8 ka mga istruktura o mga payag ang nabantayan sa Joint Inspection Team nga gipanglantawang gamiton unya sa mga manghimuay og pabuto. Ang maong mga dapit dili designated area sa pahimuan og mga firecrackers ug pyrotechnics. Rabag nagpreparasyon lang tingali to sila pero mo natong gi unhandaan nga kung kinsa to mga tag-iya atong ipasidan-an ato na ipatuyok apil na to sa foot patrol ako instakan akong hipi nga ipakuan ipa-inspect balik unya nanawagan punta sa mga lumulupyo ba mga konstituente nato if naaslay mamatikdan musumbong dahil sila diri nako og sa mga barangay officials para mabadlong sila. Sa Lapu-Lapu City, usa lang ang lisensyadong manghimuay og mga pabuto. Apan kung magsugod na ang mga Vermonts, may pipila ka mga mulupyo sa naaswing barangay ang musabkon sa trabaho ug adto himuon haduol sa ila mga panimay. Kahinumduman, 8 ang nakalas, diin upat ni ini ang dead on the spot. Dihang ni Ulbo ang usa ka pahimuan og pabuto sa Purok Judas Belt ni adtong December 11, 2023. Mato ni Kapitan Lugi, muhimo na usab unya sila og laing kinalit nga joint inspection ug nianang higayuna, dili na sila muhatag pa og warning kundi kumpiskahon na gayud ang maabtan nga mga pabuto ug ingredients sa mga firecrackers ug pyrotechnics. Samtang muhimo usab og laing schedule alang sa joint ocular inspection nga himuon unya sa mga panimay sa Purok Super Sunlight ug Purok Judas Belt. Atong gipaningkamutan nga zero incident kitong tatarong tuiga hopefully manalangin tas Ginoo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.